Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, BCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Ati Payungot and Family, Corabel Trading, BP Diliarte Electrical Supply, Sali Marange Etak Etery, Cherry Ocanyada, Lito Ivile Hadraki and Family, Mr. and Mrs. Vicente Atega, Mr. and Mrs. Roberto Vasquez, Carmelita Mabini Flower Stall 148, Normerta Buntilao Flowers, Myra Famador's Flower Shop. Mga katuyuan sa Santos nga Misa Healing: Jaime Rosauro, Erlinda Yu, Milagros Vano, Joel Taok, Nathan Tamas Ho, Tati Sigura, Ide Aya, Rodolfo Raila, Susi Padrigano, Florencia Ramasasa, Lino Erasga, Evangeline Torres, Amada, Merlinda Andrino, Jose de la Rama, Johnny Bacalso, Joaquin Dayanan. Special intentions sa regular donors, sa mga pilgrims or offerers, ingon man sa mga choir members. Ug ang tanang may apil og mobulig ning santos nga misa. Pasalamat Vilma Seno sa ring humawas. Good health Arlinda Paras, Mrs. Chin Lam, Carmelita Mabini, Normerta Buntilao. Pahulayng dayon, Sister Junicia Ausa, Sister Letty Ganalon, Conceso Go Macias, mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai, ug ang mga kalag sa purgatorio. What great and wondrous things, how pleasant it can be, when all God's people live as one, the holy work He has begun will shine in the life of you and me. When the worldly speak from day to day, declares His kingdom here to stay. Oh, what joy, oh, what peace for all to see. Oh, what perfect harmony. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maigsoon, maing buntag ninyong tanan. Ano maandang kita pagsaulog ding Santos nga Misa, diin sa kasing-kasing nga matuhuon atong dawaton ang pulong sa Dios sa dakong pagtuo. Ato ang kalawatan ng lawas sa dugo ni Kristo na makaangkot tas kinabuhi nga dayon. Kita nagatuo ni ini mga igsoon sa tong kasing-kasing. Liguno na to tong pagtuo. O karon maandam kita sa pagsaulog ng Santos nga Misa. Basulan nato ang atong mga sala.
himaya sa Diyos dito sa mga langit. O kadaig sa iyang mga tao, hingin sa yuta. Ginoong Diyos ang inyong hari, Diyos Amahan, makakakarong sa tanan. Nagasimba kami kanino, nagkapasalamat kami kanino, nagaday kami kanino, tungkol sa inyong himaya. Ginoong Jesucristo, bukong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawatan sa sala sa kalibutan. Kaluoy kami, ikaw nakalingkod sa Diyos sa Amahan. Tawagan ang pangamuyo, kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang abingalando, O Jesu Cristo. Upan sa Espiritu Santo, ihasa himaya sa Diyos Amahan. Magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa hunahuna o sa kasing-kasing. Dini sa among gugma alang si mong gisugo kanamo, o ang among tinguha alang si mong gisaat. Nining kalibutan nga nagkausab-usab tabangi kami, pagpangita sa mga butang bililhon, nga magdala ka namo sa matuod nga mga kalipay. Pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dias kayo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Josue. Gitigom ni Josue ang tanang banay sa Israel didto sa Sikim. Gitawag niya ang mga pangulo, ang mga kadagkuan, ang maghuhukom, ug ang opisyal sa Israel, ug nanuol sila sa atubangan sa Dios. Giingan ni Josue ang tanang katawhan. Mao kini ang giingon sa Dios sa Israel. Kaniadto ang mga katiguangan ninyo nagpuyo sa tabok sa suba sa Euphrates ug nagsimba sa laing mga Dios. Usa kanila mao si Tera, amahan ni Abraham ug ni Nahor. Kung dili kamo andam pag-alagad sa Ginoo, pagpili karong adlaw kun kinsay alagaran ninyo. Ang mga Dios ba nga gialagaran sa inyong mga katiguangan didto sa Mesopotamia? O ang mga Dios ba sa mga Amorihanon dinhi sa Yuta nga gipuy-an ninyo karon? Apan alang kanako ug sa akong pamilya, nag-alagad kami sa Ginoo. Ang mga tao mitubag, dili gayud kami mubiya sa Ginoo, ni moalagad sa laing mga Dios.
ang Ginoo nga atong Dios nagluwas sa atong mga katiguangan ug kanako sa kaulipnan sa Ehipto. Ug nakita nato ang dagkong mga butang nga gibuhat niya. Gilikay kita niya sa kadautan, bisan diin kita paingon, taliwala sa tanang kanasuran nga atong giagian. Sa atong pagdasdas, giabog sa Ginoo ang katawhan, ang mga Amorihanon nga nagpuyo sa kayutaan. Busa, mag-alagad usab kami sa Ginoo, kay siya, amo mang Dios. Ang pulong sa Ginoo. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagdaig maniya kanunay sa akong baba. Pahimaya ang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapaubsanon, makadungog ka na ko ug malipay. Tagamtama ug tanawa, ang tayo sa Ginoo. Ang Ginoo nagatanaw sa matarong ug nagpatalinghog sa ilang mga singgit. Ang Ginoo nagasudiya sa mga nagabuhat ug dautan aron dili na sila hinumduman sa yuta. Tagamtama ug tanawa, ang kaayo sa Ginoo. Sa pagsangpit sa matarong namati kanila ang Ginoo. Ug sa tanan nilang mga kasakit, giluwas niya sila. Ang Ginoo haduol sa gisulay nga tawo. Ug sila nga naguol sa espiritu, iyang kiluwas. Tagamtama ug tanawa, ang kaayo sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Tungod kang Kristo, pag tinahuray kamo, mga asawa, tahura og sundan ninyo ang inyong bana. Sama nga nagtahod og nagsunod kamo sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa. Ingon nga si Kristo maoy ulo sa simbahan. Og si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Busa kinahanglan mo tahod ug mosunod ang mga asawa sa ilang bana. Ingon nga ang simbahan
nagtahod ug nagsunod kang Kristo. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa. Ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan. O gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Gihimo niya kini aron paghalad sa simbahan ngadto sa Ginoo. Pinaagi sa iyang pulong, human niya kini hugasi sa tubig. Sa ingon niini, gitugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo, diha sa bug-os niyang kaanyag. Putli og walay ikasaway, walay buling o kunot, ubisan unsang apan. Kinahanglan nga ang mga bana mahigugma sa ilang asawa. Ingon nga nahigugma usab sa iyang kaugalingon. Walay nasilag sa kaugalingon niyang lawas. Hinunua, pakanon niya kini og atimanon, sama sa gibuhat ni Kristo sa simbahan. Kay mga bahin man kita sa iyang lawas. Sumala sa giingon sa kasulatan, tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan, ug mutipon sa iyang asawa. Ug silang duha mahimong usa. May dakong kamatuuran kining bahina sa kasulatan, ug sa akong hunahuna, nagpasabot kini kang Kristo, ug sa simbahan. Ang pulong sa Ginoo. Mahal ang sugo mo, tanang adlaw gihandom ko. O Ginoo, lamdagi ko sa sugo mo. Hallelujah! Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Daghan siya mga tinun-an nakadungog niini ug miingon, lisod kaayong dawaton kining pagtulon-ana. Kinsa bay makasabot niini? Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo sa Jesus, nabagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini. Busa giingnan niya sila, nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao umukaya balik sa ginikanan. Mabugnaw ba lang gihapon kamo? Ang maghatag og kinabuhi mao ang Espiritu, di kini mahimo sa tao. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, Espiritu o kinabuhi. Pagpipila kaninyo, wala manuo. Nabelo si Jesus sukad pa sa sinugdan, kinsay dili mutuo, o kinsay magbudhi kaniya. Umidugang siya pag-ingon, mamanggani, nagisultihan ko kamo, na walay makaari kanako gawas kun itugot kini sa amahan. Tungod niini, daghan sa mga tinun-an mibiya o wala na gayud mukuyog kaniya. Usamingon si Jesus sa napulog duha ka tinun-an, niya kamo, mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag o kinabuhi nga walay katapusan. Nagtuo kami
ug nasayod nga ikaw mao ang balaan nga Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, usa sa mga inilang santos sa atong simbahan mao si Santa Teresa de Avila. Kailan mo? Patron sa Talisay. No? O sa Talisay. Pero siya, mga igsoon, inilan ni siya tungod sa iyang kinadmanon. Pero kalibro yun iyang nasulat. Pero gawas pag yun na inila pag yun siya tungod sa iyang pagka-maampuon. Yung kinarabayang pag-ampo, mga igsoon ba? Mura bitan na ka ng doon sa espesyal nga communication with the Lord ba? Nga iyang pag-ampo, personal kaayo, nga mura magkisulti ang Ginoo kaniya. Doon na siya mga gitawag itong private vision of the Lord. Mag-istorya yun ang Ginoo kaniya. Siya ni halad siyang kinabuhi sa simbahan isip usa ka madre. Yan, alaga gini siya. Una ka-fundor siya daghang kaayong mga konvento diha sa mga Carmelite sisters. Mo ni si Santa Teresa. Pero sa iyang kinabuhi, ingon ni ini, nagiang gini ang tanang mga pagsulay o paglutos di sa diha sa simbahan. Gawas pag gini, ana, naghambing pag siya, kanang iyang sakit sa lawas, gini ba? O ang kalisod, pagdala o gitawag na to community ba? Sa kakabos, sa kagutom, o sa apostolado yun. Gani, di sa gayon ni Ana, nga siya nibisita sa iyahang usa ka kongregasyon di indunay masakiton. Unya sa iyang pagbiyahe, itong una ang ilahang mode of transportation mao ra magining kabayo nga dunay bitay murag karatela. Nga sa iyang pagbiyahe dito kusog ang ulan. Nga pag-uan yun, no? Dangog kayo ang daan. Sustong sa itabog ng dalinas man na ang kabayo. Muna, nalagpot si Santa Teresa. Naisukamo siya nga to sa mga kalapukan. Wag sa kanto sa ingon niya ginang Ginoo, Ginoo. Unsa man ni imo? Hibaw man ka ang akong trabaho, ang imong trabaho, among gibuhat. Kami nag-alagi, nagsunod ako kanimo. Nganong imo mo gipaantuson. Ya, pung pas Ginoo. Teresa, ang kang mahibaw. This is what I always do with my friends. Mao gini akong buhaton sa mga tao nga akong mga amigo. Yan ingon sa Teresa, pantog radyo tara kag amigo. Sa Ebanghelyo ng mga igsoon, ang Ginoo man nagpahunat ko sa mga disipulo bas pag ingon, unsa man mo, mukuyog mo kanako o mabiya mo kanako. Ug daghan nga ingon nga mabiya. Tutay ra gyud ang mikuyog. Ug ngano man eh. Unsa man hitabo ah. You know, ng pila ka mga Domingo, kung ato ang balikog saysay, kay nagsugod gini sa ni Kristo ba nga nibati ang kaluoy ito mga tao ba nga gigutom 5,000 to sila, no? Naluoy siya. Kung nagmilagro siya, ang pila ka pan nagipakaon niya ang 5,000 ka mga tao. Yung mga tao dito nangabusog pero wa matagbaw. Gani nagsunod-sunod pag yun ni Kristo bisag asa kay mga ipagyud og katagbawan. Pero sa Kristo nga, naluoy kiniya, unibaw ko sa ilang panginahanglan, ingon sa Kristo, tagaan ta mo. Tagaan ta mo, kanang matagbaw yun mo. Isa tagaan mi ane, be. Ingon sa, okay. Ako ihatag niyo mo, okay ni.
ang paan sa kinabuhi. Ang akong pulong, kung mutuo mo na ako, mutuo. Doon na mo'y kinabuhi, katagbawan sa kinabuhi. Ang moari ka na ako, dili gyud gutumon. Ang puwang paniya, mutuo ka na ako, dili gyud uhawon. Dinhi na magsugod o reklamo sila. Ingon na sila, pastilan, mutuo, patutuo ka na mo, anak lakag, panday o panday gani ka, kisa makamusulti na mo. Nagdiscourage sa sila ni anak. Pero si Kristo, wag yun, sa dili pa mauna. Kung dili mo kaon o mo inom, kaon sa kong lawas o inom sa kong dugo, wa mo'y kinabuhi nga dayon. Di mo magsilbid, wa mo'y kinabuhi nga dayon. Sa kanon imong lawas, inom imong dugo sa sobra na, di na nagatuhan. Para nila, it's unreasonable, is not acceptable. Dili madawat, dili masabot. Pala nga, among tuyor mo tagi di ba nga mo duol minimo haron kaon magkate pagkaon yung matabalan mo sakit. Kung sa man oni na nga mura na kag Dios nga ikay magbuot mo kinabuhi. Mura magkag ako nang among mangluluwas nga kami luwason mi sa muang kaulipnan sa mga Romano, no? Sa tanan nga ikaw kapobre nimo anak lagi panday unsa. Muna nga, sila girwa, wa makadawat. Mangisuon, dili ba yung sir pagdawat yun kini nga pulong ni Kristo ba? Di pa siyang hagit ka nato. Nahinuno mo itong Lunes sa Ebanghelyo kung nakasimba magaling mo. No, katubitang batanon, naiduo sa Ginoo, Ginoo gusto ko. Sa ibahaton ako nga mga angkon ako sa kinabuhi nga dayon. Tunhay kinabuhi. Niya nga Ginoo, mahayo ka na, no? Mahayo ka na. Tumana ang sugo sa Diyos. Pero bosta na mo, ni buhata, dato man ka, tanang butang ni mo, ibaligya na, dispatchar na, ibaligya na. O niya, ihatag sa kabus. Kung sa batanon, uwasa ka, di isa kadawat, not acceptable, unreasonable. Ngano? Not reasonable. Para matungsa ka, anak o dato nga nisud o congregation sa mga Franciscans ba dato kay siya niya pag sud niya ilamang ang iyang tagkaptangan dispatchar man og ilang pagilimos man niya minta sa pagilimos niya giina sa mga tao o kada kog lawas sa pagilimos man ha pagkitag trabaho ningon siya dili baya dato ko daghan ko og kwarta. Pero ako ang give up. Kaya pakilimos ko. Mura ba yung kabuang? Unreasonable. Mga isuon, kinibitang kimabuton sa Diyos, bisag ang simbahan ng padayag ni ini, mao gini ang problema. Kada panahon ang simbahan, no? Mo tudlo sa pulong sa Dios. Lay pag-ingon siya, example ingon siya nga dili itugot gayud ang diborsyo. Kung sa may reaksyon sa kalibutan, dili na ang simbahan reasonable. Dili acceptable na barugan ang simbahan mo na survey. Kaya muhatas lang 1,000 reason. Ngano magpuyok ba ang magtiayon kung ang magkasabot? Ngano daghan reason, no? Kanay angay nga buwagon. So kana murag di na sa madawat. Pero maglibog ka pa. No? Maglibog ka. Nga ingon ni ay ingon to same-sex marriage mamugos gyud minyo. Pero ni ay mga nagminyo na nga opposite sex mamugos gyud magbuwag. Sa libog, hasa tingnan na Ginoo maglibog na ini. Pero look, no, o kamuton sa Dios gani, tanaw na gani sa katauhan, no, service sa mga tao, muro practical and reasonable. Wingon ang simbahan, for example, no, dili gyud maayo, no, ang kanang contraceptives, ang abortion. Pero ang sa reaction sa mga tao, the church is unreasonable.
dili na applicable. Kaya tanawon, ang population, ang health of the parents, daghang kaayong sa inahan, daghang kaayong rason. Pero ang simbahan would stand by it. Leave it, take it, or leave it. Minsan dili magyusayon ang pagsunod sa Ginoo. Di ko sayon. Kaya pung pa nga tinwa sa edad ni Santa Teresa, kung sunod ka na ako, you know, that is the way he treat his friends. Sige patuson, naagyo sakripisyo. Pung pa ni usa ka author, Thomas Kempis, nagsuwat sa kanabitang libro The Imitation of Christ. Ningon siya, no, lisod kaayo kada mga tao nga dili gyud kasunod sa Ginoo tungod kay dakog sakripisyo. Kay pung panihay ingon siya, I quote, no, Jesus has always many who love his heavenly kingdom, but few who bear his cross. Daghang kay mga tao nga gusto nga malangit ug magsantos pero juta ra gayo gud ang gusto nga mag-antos aron masantos. Pug pa niya, he has many who desire consolation, but few who care for trials. Sa to pa, daghan man kaayo nga mangandoy o kahupayan, pero mulihay sa mga pagsulay. Pug pa niya, all desire to be happy with him. Few wish to suffer anything for him. Dahil ko na kay mangandoy, magigsalo sa iyang kalipay, pero juta na gayod, ganang mo antos o sakripisyo alang kaniya. Mangisuon, sama na ito mga, kita mga Kristiyanos ba, sa ito ang pagsunod bitaw sa pulong sa Diyos sa Biblia, matigdan ni mo, ura-ura gini, daghang kayo na itong kanang maingon nga mangayog pasaylo, no, sa Ginoo, mangayog pasaylo sa Ginoo. Pero jutay kay natog yung pasaylo sa itong isig katao. Dahang kayo na itong maingon nga walipay nga I love you, Lord, and you are being loved by the Lord. Mingon Ginoo, love one another. Daghan tang mosunod ni ana. Pero juta kay mosunod ingon higugmaay na mo kontra imong kaaway. Tanawa sa mong paagi. Daghan kay itong mangayo ta sa Ginoo og grasya. Pero pinala ko natog yung nga muhatag sa og grasya to isig katao. Iyong gyud ni ana. Dinhi dihay pipila. Ngas maghagit sa Ginoo ba nga mosunod ba mo nako, pabilin ba mo gibiya mo. Ang mga apostoles ningon sila magpabilin sila. Pero pag sulti nila ningon sila nga kinsa may kapaingnan. Ikaw ra man gyud kay ikaw naa man ka naani mo ang pulong sa kinabuhi. As if ingos lang nga no may choice. What may choice, no? Kaya ito na pagkasulti, mismo gani ang mga apostoles na naglibog na ini, dili kasabot, no? Ni Kristo. O karang pagkaon siyang lawas og dugo. Was na kasabot. Pero para nila, immaterial ka na. Tungod kay, ang ilang gituhuan mo si Kristo, ningon siya, regardless of what you say, we will dili tayo kasabot niya na. Pero, kami mituo minimo nga ikaw among Diyos, ikaw among naluwas. Igo na mituo na ni. Kang faith mangigsoon ang pagtuo, mao man ni nga dili man ka ingon mutuo ka kay reasonable. Kay kung reasonable una ka mutuo, di na pagtuo. Pero tungod kay ako nituo kanimo, then it becomes reasonable na. Unahon, you will show me the reason. Doon na amigo na ako nga ni Duol, ni siya, Father, kanang just please pray for me. Kung sa ganong mga pangkuon mo ko ni mo, ningon siya, doon ako'y crisis in faith.
Ngano man, ingon sa, you know, ibaw jud ka nga, kuhaan ko, may pagtuo ko sa Ginoo. Pero grabe ang hitabo na ako karon. Ingon siya, tungod kay, ang akong trials, grabe kayo. Ingon siya, you know, rin tuiga, I lost my only son. Namatay akong saragyong anak. O sa niaging dulo ka buwan, ang ako ang asawa, gidiagnose og cancer. I am losing my wife. O sama pa gina na sabi, ngano of all times in town, I am losing also my job. Nakamahay ko sa Ginoo padalayan og labing pait yun mao kini. Now I am losing my faith in God. Please pray for me. Tug ako nagatuo mo jud ko ang Ginoo is importante sa kinabuhi. Pero grabe, I am asking the Lord, I'm losing. Ang akong constant prayer, yung siya ko po niya nga, Lord, no? Please, hold on to me and I will, please, let me hold on to you. Because, murag one agyod, I'm almost losing you. Kung pa niya. O gibaog siya nga, kung ang ginawa na niya, wala siya mahimo. Mura basa ka ng kanabitang kanta nga, kunin mo ang lahat sa akin, kunin mo ang lahat sa akin, huwag lang ng, usawa na, maswito, kunin mo ang lahat sa akin, huwag lang ang aking mahal, akong pagtuo, not you, Lord. Nangayo siya pag-ampo na ako. I will pray. Maampo dyan ko. Tungkol kay siguro ko, ang tubag anak, pag-ampo na yun. Gani, si Kristo mismo yun. Iyang gisultian itong mga tao ba nga, iyang gisultian nga di katuon niya ba nga, di mo dawat niya, ningon siya, di mo kadawat na ako. Hangtod nga ang amahan, ako amahan nga sa langit. Nga mo tudlo ninyo, mooy mo hatag niyo kanako. So we pray to the Father. Pag ampo na yun na, strengthen your prayer. Ampo yun ta. Kaya why imposible sa pag-ampo? Inunong ka, naingon tong Ebanghelyo nga, lisod kayo sa mga dato, sa pagsuding harian sa langit, o kining datong pasabot niya ba, lisod kining mga tao ba nga, attached kayo sa kalibutan ba? No? Nga makasud harian sa langit. Yan ingos bido, kinsa mauna kinsa na makasud. Yan ingong Ginoo. Just pray, no? Just pray. Kay unsa imposible sa tao is possible with the Lord. Ampo lang yun. Mabitaw yung suon, no? Sa atong kinabuhi, we will have experienced this. Di na sa'yo pagsunod sa Ginoo. Di sa'yo. Pero ay wag tanga yung ampo, ay wag tanga pagtuo. Kay, no? When it happens that somehow there seems to be no way, God will find a way. Trust in Jesus. And God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me, and He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Sing it with me. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me, and He will be my guide. Hold me closely to His side.
to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. Ngalan sa mga Espiritu Santo. Amen. Nagatuwa ka sa Dios, Amahan magagagahong sa tanan. Mabuhat sa langit ug sa yuta. Kung Hesus Kristo iyang anak kabugtong, Ginoo nato. Panam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen. Isa gisugon ni Poncio Pilato. Gilan sa krus na matay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Sa katulog kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios, Amahan magagagahong sa tanan. Ikan dito mabalik siya, o pagkong sa buhi o sa mga minatay. Ito ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, kapasiluan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayo. Si Kristo nagdala ka nato sa pulong sa kinabuhing walay katapusan, o kita mituon ni ini. Inubanan ni ining pagtuhua, masaligon kitang mga muyo sa atong Amahan sa langit, aron iyang dunggon ang mga pag-ampo ng katilingban. Mingon kita, Amahan, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, aron adunay panagsabot-sabot tali kaniya ug sa iyang mga katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang kanilang magbabalaod, nga magtahod ug magpauswag sila sa mga katungod sa pamilya, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kanila kansang pagtuo, nagkabugnaw nga ang Dios maghatag kanila og kalig-on, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa kalampusan sa International Eucharistic Congress, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton, nga ilang ihiusa ang ilang mga pag-antos sa pag-antos ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga tagaan sila og kinabuhi ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ang imong anak mo ang pulong sa kinabuhi. Kami walay kadangpan gawas kaniya. Amo mga pag-ampo, amo gihalad siyang ngalan. Siya nga Ginoo sa simbahan, ug nagpuyo ug naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. As the manna you sent.
igsoon mag-ampo kita kining sakrifisyo, dawaton sa tong amahang magagagahom sa tanan. O Ginoo nga manluyon, ang himpit nga sakripisyo ni Hesus Kristo, may naghimo ka na mga katawhan sa Dios. Diya sa imong gugma ihatag ang kalinaw kahiusa nga ni sa imong simbahan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunayog sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo, ug nahimo kaming tao. Dili sa kalibutan, dili lang, kay sa gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad sa adlaw-adlaw. Kundi usab, gipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga nagbanhaw kang Kristo, mao imong igasa ka namo. Ug mao'y unang bunga sa ani sa maabot, sa mong pagsalig sa Pasko diya sa langit. Ug busa-uban sa mga anghel, mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way kuno nga pag-awi. Santo, Santo, Santos na Ginoo, Diyos sa kaglahuman, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya, Hosana sa Santos, ikaw Ginoo, tuburan sa tanang kasantos. Padalay mong Espiritu na pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kinalang ka namong alawas, ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siyag pan, mipasalamat kanimog mipikas, ug mihatag nining ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Ndawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa kalis, ipasalamat kayo pag-usab, o mihatag nining ngadto sa mga tinunan ug miingon.
Dawata kini ninyo nga tanan, upang inom kamong ikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo nga giula alang kaninyog alang sa tanang mga tao, aro mga salama pa sa haylo. Buhata kini, aron paghandom ka na ako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ano paghandos kamatayan pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga mo atubag mo alagad kanimo. Himo kami nangalawat sa lawas o dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Inunumigin mo imong simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinundumi usab ang mga igsuong nangamatay, malaong nga banhaw sila o tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanang pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himo kami ang iyang magkaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles o sanang nakatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan na kaniya magkagagahong nga mahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa itong manunubos.
Padayo kami kanimo, ginuya mo kaming luwason sa tanang dautan. At agi kami sa kalinaw ning panahuna. Aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay. Ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo na ikas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawa mo mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga nagpuyog, naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo, kanunay manaa kaninyo. Pakita panag-inig suunay. Sa Dios, nagawag tang salas kalibutan, mula hanggang gidapit sa bangkete sa Ginoo. Nila ko ang imo kalawat, pinamulong lamang. Lawas ng Kristo, bag-amping ka na ko lang sa kinabuhi. Dugo ni Kristo, bag-amping ka na ko lang sa kinabuhi na dahil.
magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom o sa imong gugma. Tultulig aga ka nga among mga kaning kamot, aron makapahimuot kami kanimo diya sa tanang mga butang. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Magampo kita alang sa isto ng mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus. O itudlo ang bertud sa pailog, diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot na nag-antos tungod sa sakit o balatian. Magkaamgo, nagipili siya aron mahimong santos. O ang iyang kasakit, mahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Giniso Kristo imong anak, nga buhig hari ubang kanimog sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Atong pasalamat mga igsoon, una sa to ang mga regular sponsors, no? Ning Santos nga Misa, atong choir, San Pedro Calungsod Choir, ang Pilgrims and Offers, Crusaders of the Holy Face of Jesus, Laray, and San Vicente Pares Orgilio Chapter. Of course, ang the World Apostolate of Fatima of Saint Joseph Mabolo, o ang Saring Humanguas and Daughters, Iris, o ang tanan, inyong pasalamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa dahil inyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lord, to whom shall we go? Lord, to whom shall we turn? In a world of blinding lights, Lord, to whom shall we go? Lord, to whom shall we go? Lord, in whom are we saved? Lord, in whom are we healed? When our sorrow blinds our sight, Lord, in whom are we healed? You are bread for the world. You are strength for the weak. You give us eternal life. You are bread for the world. You are light of the world. You are hope for the lost. You the way, the truth, the life. You are light for the world. You the way, the truth, the life.